simrang hilin eh. Good morning sa tanan. Salamat Lord. Tagan niyo po ko yung magbasya ng adlaw. Kalulat pag-ahang mata. Ito. Good morning sa tanan. Adlang Lunes deron. Napako Daris Cortez. Napako kauli. Mingaw. Palimot kayo ng mga kidos kayo ng eskwela. Pang nadig yung pagtumabong kamera. Kuan di ay. Tapos last day ko din ang kapayas. Marami ang pamahaw ron. Bitaw ning kaan kong taho gani ha. Okay na ba kong taho? Alis lesson. Karon. Mas buwan ha. Katong na kasi ilang salamat sa mga pag-ampo nga punta padadyo na yung gibati. Guwapa kayo kapayas to. Guwapa kayo, guwapa mampod ang presyo. Tamis baka ni ha. Ara bang tag kapayas mas munday madung buntag madung gabi diya sa Switzerland. Kamusta na? Mons Yugster. Ang tagapayas, ma'am. Maraming salamat sa imong kabutan. Si Kaglantaw. Si Kaglilis hang pagag. Naday ko chismis ni Juron. Sige po, buntag sa doon chat. Alas 5 pa. Problema sa akin na akong ni kuan, na akong ni quick. Ito na akong ni kikikid na denggan. Ito ba mong ngana? Napong i-share nindo. Ako sa una, kay tambalan mo lagi itong ugangan. Ito aning taliwan na. Basta o, magburos na ay diyang isaksak. Bintana, ilang sa daanan, kanang kuan bitaw, kawayan. Kulay ng kawayan, bagakay. Bagakay mo itong ibutang ni mama sang bintana sa onag. Magburos na po ka naman. Dito malikad dyan naman di wakwak. Doon ano na. Kasi ako sa onag naman din na. Ngilis upa unsahan hang itong luan, bijasong. Unsa kayo nagbijasong. Kung sanay sa una kayo magpagbijasong naman ay pamutang sa bintana, bijasong. Quick, kung siya, quick, kuwak, bitaw, duwak, kakus upaw. Bawang sana to. Nang bunha katuday ang mga nagsigiglan tao, nagsigiglan mga plugang ko camping, ramping, salamat yung tanan, di naman sa tagsaon, kaya di ko makahinumdum. Kasi kalbataw na pirahan ko, dito ko makahindum sa isang istorya, palipat ko. Kasi ganig ang silpon na sa'yo, kawa, kasi nga kabutang. Muna ang sir ni Jog, diwak ko kung sa upaw sa isang buhaton Tamas Manila. Bani patos ato na may dalang mga bagakay, saksak sa mga kanto sa bintana, kay mga nagibuhat sa uganan sa una. Hindi mo malikad sa nga quick.
Dili kong pwede muli kay na akong organisasyon dito sa mga buros sa Manila. Kay ko amo to sila to, butante pa sila to, di sa pasagdan. Nagtita mo ba sila inan sa ng mando ning man nga paulian ko no. Kita man mi ito pangatos baryo ni sa uy. Congrats sa kong kaya ko kaya kong gilamano. Congrats ko no. Na hatod palidya kay idang undoy ko no. Nani apo matuningin sa na nga. Paulian ko no. So pinsat mo po di po sila. Mga tiguang na to sila pero aksa mo yung taga-Balaka kay sa mga tiguang na hayres na bilis upaw. Bin mo lagi to sayang lang Ginoo. Kung gani dan salamat sa mga pag-ampo. Sige pang share kada adlaw si abla katong message na ho makalipay dito dako nga maingan nga. Nag-ampo ng hiling. Gat ko sa magampo nga maadon ako singpit. Salamat nitong tanan. Ito mga pag-ampo para na ho. Kay mo lagi to gang follow-up check-up din na naman. Moro magyapon to yung request nga. MRI. Sa to pa sa ubay. Mo ko ni MRI CT sa ubay wa. Kuno madu ilang masin. Nangihimo ron magamping lang ko sa pagkaon. Pagayapon ko din kaano gahi. Yung kaan ko na taho pero wala gipil ang sirap. Minta pa pala ni kailangan pitaho sa alis yung maragwa na matitaho malabay sa una naman to karon pauli na maragwa man. Pero hapon din kaan ko kuan. Ito ay kaan sa bulkik. Gubaan ko pero okay naman di ay. Kinatuon naman pabara po ito. Pati kape. Katuningan nga di ko nung kumusig kape. Di mo ko magkape. Katugaling kahapon. Una naman ko sa kape. Kape baling ko saan sa bahay na corn coffee. Medyo ko ti kape ditong kuan. Pero sa oras ko na pala grabe din ang kape na. Bata ko ito hapon. Pero kaluningan na lang ko sa kape. Karon di ayang breakfast taho ganiha o gani kapayas. Karon ta ko maaginod nako. Wala po moving up sa mga bata din kato. Hindi na siguro ko. Dua ka slice ang kaon. July, August, September na pinag-birthday ni Ma'am Siri Ore kahimtong sa Valencia. Gilanginan alanganin nanday kumulis Alicia kay Martes moving up na sa mga apo. Loipod. Hanap ako maadyo labay. Kuan na.
Bago nila bisag na pancake. So pabay ulit pabalitig hatag og pancake sa una og panglitson manok. Chat pa ko nila. Kay basta nila mo chat og naay para cake. Ang naman malipay sila. Kay sa una si Budoy na aman dun cake kadang graduation. Congratulations. Kay upat man sila ka moving up mahang apo tulo aning Cortez. Sa sikiya po dala jo man pero kay bojo ko sikiya mairi na jo toy cake jang papa. Kaning mga apo dani may mata kong bilita o nabas day pancake. Kaya wala man ko mapundir sa una na cake may litson ay pansit. Kaya ako makapansit-pansit ron kaya lisig magpanahon ron na ako tambang atubang sa una din mga bata basta mag-moving up na din litson manok o pansit. Sa dato pa ko sa ilaha maghapas Angelito. Karon ba naman ka nabas maroy bas upaw bay ulit ug nabay pancake pizza ug pag litson manok. Pagkat naman po ko anong po kumuli ang hanimahay mo moving up na ugma moving up si Inday nas nigdi ang tusbulhay magpulis pa magpulis pag ilahang kuan kay ba ko mga honor ni sila maka stress mo din sa maghawid sipon po pag nagpasagat sa eskwelahan kay dami sa unang mga bata mga talented din alues Ginoo ano naman tawag hindi makasob nilang pangutok marihan po sa Ginoo pagkabaskog ko kasudong pa ko nilang makahaman sa pag-eskwela di laman sila hilig og kuaning mga bataan di laman na silig og matubag kamera. Managan po din kita nagbidyo na ko na binta po din bilita sa una kay mapil ko ako di sila makuan ha. Alam nuwa og maka o nagkamera una mga pagkaan pag doon ijud na di na masud hangin kay makitag mag-o nagkamera. Nga iyas mas kamera ning mga apo. Di pare atong kiya nga. Kaya mo balibad di mo inon og mag-vlog ta kyang. Pero mga po din ihas kusag nila mapila ito laman silang alyana. Maraming salamat sa katong naglantas ang pajag labi itong taga Switzerland ang pindak kanunay nagster o gaton nila ni nila mga aying na nasa dao. Kaya ba ko si Lili na sila sa ahang pajag. Ang salamat sa inyong mga pag-ampo sa hingpit nga kaaduhan ng kabasko nga may pagpuas labi na itong message na nagkatong kalipay na nga mo PM siya nga na sangkas langit ang kalipay napatid ko yun napalay nagmahal na bisag sa kahanginan na nagkaila. Hindi akong dito o nga putog tinai. Bisa ganin ko Scottish, bisa gamay na kadoy. Wapang magkuhan ang ganin ko din eh. Salamat gapong ko sa labang makakahom. Nagrat kang matalam na sang balatian. Salamat yung tanan, amping kanunay, magkasam mo dapit sa kalibutan, sa gawas o sa Pilipinas, amping mo kanunay kita lang ta sunod na ang video. God bless. I love you all.